Walay aga sa tubig sa Purok 4, Barangay Mambagobi sa Samal Island, gireklamo sa mga residente. Dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, dugay na ng problema sa mga residente sa maong lugar. Panawagan nila nga unta masulbad na kini. Sa pagpangupras lang nagsalig ang pamilya ni Leia isip panginabuhian. Mahal na kaayo alang kanila ang mugasto og sobra 1,000 pesos kada bulan alang sa tubig panglaba, panghugas ug panginom. Layo ra kaayo kini sa 120 pesos nga minimum nga bayad kada bulan dihang duna pay aga sa tubig sa ilang lugar sa Purok 4, San Vicente, Barangay Mambagobi sa Samal Island. Malipay ramig nami 10 pesos isa container ng tubig. Pait jud lagi kayo ma'am. Pati kwarta ma'am, usahay lagi diri ma'am. Dili gid ingon kada adlaw makaligo kay pati yung paitas tubig. Musugot raman mi, bahalag mabilar mi basta agas dire ani among tubo. Wala naman gyud ni agas antud karon tulo na ka bulan. Bilar naman mi balag mabilar basta na tubig. Sagad kuno sa mga opisyales sa barangay nga mudagan matag eleksyon, misaad nga sulbaron ang problema sa tubig. Apan hangtod karon wala pa kini matuman. Ang water system sa barangay limitado ang supply ug dili na makaabot sa lagyong dapit. Busa gidangop sa One Mindanao ang reklamo sa barangay. Panagi may mahimo naman kay sa man ang among tabagag suyop ng tubig ya aron lang gid ipaabot nila dito. Amo naman ang gihimo gid nga nagilinya dito sila ha. Pero di lang gid kaya sa among source. Naa naman kuno'y budget ang barangay alang sa dugang nilang water system nga laumang matukod karong tuiga. May 1.5 million diha. Pero kung gina siya drill and reservoir. Okay. Pero karang ongoing pa na siya ron wala pa gina siya ingon nga karong tuiga don karong nga year masugdan gina siya. Tama, mabalik kining kuan diri sa tubig nga namo diri sa Mambago. Ang agas kay pait jud kaayo malipay rin tawming mag-ulan. Sara nang hinaot kita nga dili lang taman sa pagtubag sa problema kundi dili maaksyonan gyud ang maong problema. Hinuon gipaabot nato ang maong problema sa local government unit ug mitubag kanato si Vice Mayor Richard Gindulman. Ug sumala niya nga karong Lunes ipaabot niya kini sa City General Service Office karong Lunes aron nga mapangitaan ug pamaaging masulbad ang maong problema ug maabot ang supply sa Purok 4, San Vicente, Mambagobi. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.